Good morning guys. Sadok ba ko dagamang kim-kim sadok sa kuha dari isang wafer. Pa mo ko kainit og tubig. Kansa ko heja og wafer. Awa guys, sadong buntag diyan nagatubang sa amin. Asa ka? Batang nagatubang sa amin. Gatubang sa amin nakaon rag wafer. Say, sama na. Gabenek-benek ag uwan ra sama guys. Ako sa uwan. Gabenek ag uwan dari. Naud tubig na grabing tugnawa. Alas 4 ako na naud yes kay sa bag alas 5 daring grabe mangipita oy. Gabenek ag uwan. Ang makamutihan labeng. Size na. Bel, size na ba? Size 20 na guys. Kabuntagan. Ay, hapan. Ikaw ihapla. Ihapla. Calendar. Birthday ni ka. Yara. Kapit na yung birthday Kim. Di Di ba? 2. 2. February 2. Mga February gotok. Ha? Di. Agi mo to. Aga 21. Dagan may guys. Agang mangho 20. Aga ko 21. Si Ilia 2. Uy, puro na ito. Ara. Na si CJ 22. Mansuro CJ anak ni Ate Jolie. Si Ilia 2. Aga mangho 20. Aga ko 21. Si CJ 22. Puro dun na ito. Nanay. Nanay baka ubos. Nanay dali. March mas nanay. March 30. Hapit na. March 30. Nanaw ko na kim sa pizza. March 30. Kamadar da. Ang manghod March 5. Duha ka March sa mong pamilya. Ang kami pas kim-kim ug hang manghod tulo day mi ka February. Hoy, Ginoo. Tulo ka February ngan sila guys kay mga kuanon kuno February pero di ba ja. Sa may labot sa pizza ug sa pagkatao guys no. Number 4 paluy gamay tao. Sa matuwang ka diha. Ginoo ko gaan ra bagkadto natang lamisa. Tikangkang sa kadiha. So may sigag hang ininit tubig na sa na ba niyo mo siga sabi sigaan ni karon ka higop na mig ininit guys. Wag guys lagi buhat na kim-kim dara na ho. Kay buhat tagawading gaway. Tangag ko no raga. Luha na. Maon. Kaon guys. Pilit. Pilit. Jangan hungit na ho. Gaan yun. Tamis. Kalingaw dyan guys. Bala na tayo kaubang bata. Garaun. Apod. Hungita na pagkuri dyan. Tangag apod. Kandang saging, hinog. Di ko, tubulan ko, mahalak ko. Madlak mo na dyan tubuhan. Madlak man tubuhan. Gising. Inom, daghang tubig. Gising, di kahapon. Gising mo kunot. Na, kadlak ko na dyan magkasaging guys. Kay, tubuhan ko na si Dja. Magising isang kunot, inaglibang. Nana dyan, hilak. Na may hinog na to kamang saging guys. Katong magikuha, kuspikas. Na hinog, pero dagka kaso, mura ka dagka kaso bukton. Tanawa na tayo guys. Dali. Na guys, parang kadagka kaso kamang saging. Hindi Karang kaguwang na ni kaso ka na nga itom nagagampan sa kaguwang na. Awa guys. Diba? Wala na yung hinog na ni guys. Ha? Nakautot ko gusto. Mazunon ka nakautot og kusog. Taman bubong langit. Taman ko na si Bubos Langit. Hinog ko ng bataan ni. Na guys. Kami mga dumadari. Ya guys. Hinog ng mga saging na. Dagke laman sa buyag na ang kadagke asang kumagke pero sagdi laman kay guwang na siya guys. Guwang ni kadto ni saginga hanapilian ni hinog kay hang adeng agen. Pani ibutang sa luto ba din ng aga rong kas arang lutuan kay uga pang ila inig deng aga sugnod. Sige ra bagbenek diri sa mga pilian dan hang hinog guys kay may hang ibutang
dinengag hapong saksakan na rin kamuti dia hagilain ring dagke dani guys kana koy plano dani hani sumana ning dagke dani na tung hinatag sa mga amiga nga kamuti karing gagmay guys hapon na hijang ipadaplin darhi kay ni si jang pangsaksakay karing dagke na koy plano dana guys na ang plano dani sumanen lami maning suman nga kamuti kinsay nakasuway dag suman kamuti arang lami jani suman kamuti guys hindi pa yung mangkaralan di maning gamitin para pang sinigang ngita pa may sinigangan guys mambintik mi dari manok silingan bitaw joke lang aray ikaw wait na mag iring dari sang lojo kada kay hampilian ring hinugday kay hang wanon sa dinengag ibaw-baw ang ibabaw sa dinengag ring hinugdari guys ani baw-baw kare kana mahinog hang ilaindaan kay arong di siya magtaked-taked ba na yeah. Okay so naibabaw din ang guys mapila ka buok magkuha tag tubig mapila ra agad ka buok dan hang ibaw-baw guys kaan kag saging day no ngaingan ni day babaw na sumdi ng ag sa magkuhan po ko dari ka mong isaksak kami madyagnay kamuti thank you sa mga naghatag dani God bless dani niya ganahan ko dani guys magsuglod na kasi nakasuway guys nga ingani gamitin ni suglod binuungan arang naman ni kaladya kadyo kaya maning mga pinundor tos pikas bay hanang ipang dadari kaya wala may sugnod muna namin masuglod na bilin magha na po mi dani ano yung baghaan guys kaya wala yung suglod gamba. Ikihan ba na ang laon? Ay, ikihan. Gamba. Itihas gamba. Kaya sige, may buhaan pa dyan ko. Kami man sa suglod kaya magpuot-puot. Gusto kong siga kaya naibagong sila. Kaisaan pa dyan ko niya. Ayaw gamba. Ayaw kahoy guys. Ano bang kang gamba apak? Sige man ko kaisan mo. Hindi ng gamba? Ayaw. Kaisan ko niya dyan. Basa na noon ang guys, sige to. Wala, agto na sa pagkusina. Nagbunak-bunak lagi. Mamagha ko daan guys. Pero, ilig suglod. Kaya, amang kahoy sa lupa na magbinuungan. Akong likas. Sige nag amang ninit. Oops! Wow! Warang lami akadyo. Luto na di ay. Kamuti og saging. Hindi pa ibabos din ng ag. Okay. Kasi makarelit na ni guys. Lami man kadyo ikaag kamuti og saging. Zakas magsugnod ugad ng agan paglain. Dari na laman. Ipa ibabos din ng ag. Kaya rong kasarang ng agan guys no. O na kay luto. Napakay saging og kamuti. Mahaw! Nagunsa na pagkadiha sa zona pagkada na si mong golden berry. Sabi sa zuha din sa guys ito kanahog porma. Nagjakit. Kit o golden berry mauo tanaw. Habog pagod ni sa puno as golden berry nagduwin din ni labaw ag kao. Dali na. Batang hilig o golden berry to ning hupo. Sakpan kita niya po na CCTV. Dali kay mga tagtangkong. Dali mga tagtangkong dali. Dali na. Suot na ng kalagtuban uy. Si pangwas isang golden berry kada buntag na lamang dyan yung bati si pangupo na to di dyan na mahinugan. Namang boy ko'y kuha duha. Nadi ay hinog. Tata na. Mana ni mo kuha. Aba naman ninyo guys, mong hamig tangkong kayo. Dari. Ito pa doon guys, ito may layo yung mga og tangkong. Liaga mong Madam Kim. Maghinay madam, kaya madawhog ka. Naka-jacket, nakakao, wala man nakapajama. Purmaan, sirit na. Nagdami sa mga silanan, hukot silyong arang haita. Dari manguhag tangkong guys ya, dari hilas yuyo. Mananghid sa amin karon kita mapuspusan na sa tag-ija. Kasi mapuspusan ta sa tag-ija di ta mananghid, delikado. Yes no. Himno. Dari tang yuyo mananghid mo mi og tangkong kaya mang isagol sa among
sinigang buto-buto sa baboy. Salamat ka dito padang ate. Yo! Panghatag og tangkong. Ito kay hindi ko na gani. Ang batang uban-ubanan guys. Ang batang uban-ubanan. Oy, giguna man ni Yuyo dari ag uban. Sayang. Ako'y kuha be. Oh. Dera guys. Dera. Kimi. Muna. Sa mani ay atis, nay atis Yuyo dia. Atis guys, lami ra ba dini bunga. Sumuha ko dari og tangkong guys. Daris area ni Yuyo. Dari daghang tangkong. Uy, lami ag tangkong ar tambah ka bujag. Uy, dapat jud kamutikong. Daghan day ni do day ka klase ni kamutikong ay tangkong. Munda pa isa kalokbati. Mutoy kapadas nga grabing tag-asag bunga o pala man managge. Kag may paraman. Sumuha na ko guys sa ring ipatong ring hang kuanda rin silanan. Hilia, dali day. Wow, lami ka jo. Lami amang guys. Pwede naman na sa di kutsilyoon guys. Oy. Pwede na sa di kutsilyoon kay harang manikadyo ka kumok. Pwede na di na sa kutsilyoon. Kay kutsilyo maglisod-lisod way mo kamera na to. Yan na guys. Yan na ra. Ang lagong trog ta dari. Nilo bitaw ni di man na siya tangkong nga nakababad sa tubig. Na si just dry land. Na just ma. Unang lami panghaan ba. Hinlo ba siya? Oh, shit! Diyan guys, kaya naikag mga kudani. Kanina, kamutik ko. Manguha pag kudani, isaguli na ha. Sus, lami ka dyan basta kanay dahon-dahon, okay ka dyan. Yes, no? Ang lamian ni ka dyan, isagula itong mga lutoon ron. Kamutik kong. Ang ka dyan katambak na ikag ko ng tanaw. Kani, kapil ni. Kadyo ni guys para ang lutoon rong adlaw ay ano na ba tong lain na may sagbot ng makuha. Okay, basta kay udlot fight sana yes no. Kamuti kong shot. Right na guys, dyan ako'y daghang tangkong niya, dyan apoy kamuti kong. So kaning kamuti kong og tangkong manihang ibutang na to sang lutoon ng sinigang nga baboy may lagi ni sus. Lami ihigop rog sabaw guys kay grabing ka benek-benek ag uwan dari. Uy, arang lami ka jud palizang Yuyo. Tanawa guys. Hala, grabe ka jud. Arang lami aning palizahan ni kay daning kat-kat dari sa ilang kilid. Tawa wow, lami ka jud palija. Mo den ni danhi katong gihatag ni Yuyo nahang katoy jami gitagaan og kuan. Bajabas di amlay daris jang lujo. Uy, arang nakakazo. Uy, di apa grabe karon pa ko kitag bajabas nga naglumpong tulo ka buok guys anawa Uy, arang kadagke kazo bujag. Grabing bajabasa. Karon pa ko kita guys. Ya. Dagke dai si ja. Wow, kugihan jag kazo si Yuyo. Tapos do. Uy, tapos si babaw. Uy. Hala gud, lami ka do bajabas ni Yuyo. Tanaw guys. Wow, lami ka do. Tama na ko na sa paghangad-hangad kay habog. Salamat daris tag-ijas tangkong sa kamuti kong makautan ako. Muli na mis kim-kim guys kaya naman naman ko panguha dari og tangkong o kamuti kong. So muli na mi kaya magluto na ko sa mga sidaan. Kaya ron nami suga pa ni Udto. Thank you. Salamat. Layo yun. Harata. Mato na mi guys. Salamat sa tag-ija ni. Guys, agamang sinigangan kanina bukag-bukag. Ribs. Ribs yan guys. Salamat ka dos nag dadani. Salamat sa nag-give dani si ate. Tagaan mi dia. Thank you. Te dia. Mga sinigangan karon maduro makahigop og sabaw ang mga bata. Kunya nga tadtaron ron kaya nga sinigangan guys sa gulan na daring tangkong. Dato pay Carlan day dadto. Yan, dapat ko'y Carlan guys. Tulo ka buok. Ang isagol. Muna hinatag sang udyaan nga Carlan. So muna yung isagol daris among sinigang. Thank you Kazo. So mag-prepare na ko dari guys. Ano rin ako hinuan rin mga dahon-dahon. Kaya basin nang na yung mga udan ni ng leke-leke. Madunong kita na to. Dito guys. Ano rin ang damon daan rin ahang tangkong. Kaya arong ready na siya.
Bitaw. Di man po na hadlok ning tangkunga guys kay naaman is just nakatanem. So na sa linta, aghadlok katong nas tubig kay kani ija habitang may nga nilindog ni dyan, dyan nailinta mo suksuk, mo to'y hadlok guys, mo nang liliin dyan natong maadyo. Pero kani kay naman is chipti ni. Ngayon dahil hugasan og maadyo. Yes no. Dada pa'y kamutikong, nasagol di Uy, my favorite, kamutikong. Fresh na fresh, kaadyo. Tana guys, naka-prepare na tanan. So, diyan na nang itad-tad ring karni. Naka-prepare na karni guys. Ag panakot, diyan na, plaster ka juga tong sinigang mix nga napay presyo. 10 pesos. Nagkarla na, hiwa na po na guys. Hanap po nang adlip. Bitaw, nagkarla, naka-prepare na po. Ang panakot. Itong pinaka-lami nga sagol, tangkong. Mama, insan na. Insa? Nakulat ko insan na. Butang nga naman, hadlok tayo ka. Lami ni, uy. So, kari guys, ahanan ni siyang itak. Ito na mga tagak ang natang trabaho. Anara na dangs. Banta si dangs, kaya tangga na si ring dangs. Bitaw. So, kari guys, ahanan ni siyang itak. Ang kasan ni siyang kapsan kari dyan. Hinlo na niyang kinakasgang kaldero. O, di ba? Ayan. Ayan na guys. Ayan mo dari. Matik. Takang na yan. O, di ba? Ayan na guys. Karihan na rin butang karni. Tapos anong pagawasan ng ijahang kuhan guys. Ijahang tubig-tubig na nas karni. Okay, tagaban natin. Tah, graming bibuhag ilang pumbabahay. Tah. Oo. Ay, gahukas man lagi kakin. Pangpanuthon dyan mo. Pumbabahay. Mo na yarang bibuhag ka dyan duwa guys. Dari. Go. Ay, wakaigo. Go. Ano na? Higakin. Hukas magakin. Pagsan nakin. Ha? Limuot ko no. Marong matso. Ay, wakatarag. Tara nga. Ngarami buha dari nila guys. Oy, dara-tara kay pasensya mo. Lepad doon sa dila sa tengah. Ay, wakaigo. Kaigo. Saan na? Di dyan na matumba kay mura mang natukod. Hoy, di na matumba kay mura mang natukod. Sige. Lah kung bati bin. Ay, di na maigo. Wap, oy, to na, dali na, dara kay maigo tanayo. Ay, natumba. Dali wang. Whoops. Dara ini seles. Whoops. Ay. Whoops. Kinsa man igo? Kinsa naman taya. Ara bibuhan nila oy. Dapilang chirir Dali kay maigo to kasanila siya. Ako na mga bata nagtanaw guys, silang tumbabahay. Karelate kasi ko na kamo na yung duwa sa una. Wala guys. Karni. Humok na siguro ni. Humok na di. Sana silang bata nagsabaw guys. Ito na sinigangan ron. Sakto-sakto po sa bawah. Wala na dyan ang hit kaya na nagikuhaan og katuwisang diga. Okay. Alright. Lunod na rin mga karlan guys. Alright. So, sangguanan guys og hantilawan og na panad ni. Humok na ba ni? Humok na ba kinakasgang karlan? Humok na ba siya? Uy, humok na. Uy, pwede na. Ito na rin ilunod rin atang kuan. Tari. Ito na rin ilunod guys. Paaslum. Karaw-karawon. Ano pa rin ilunod rin? Tangkong o karing kamutikong. Puro ni kong. Tangkong o kamutikong. Puro dyan ni matikongkong. Lami dyan di tikongkong. Magkaon na rin guys. Kaya tugnaw. Oh.
Baby, tanaw na ta guys. Ug luto na ba? Gamong sinigang naputut man sa kay asupa. Uy, luto na siguro ni guys. Luto na ni kaya nang mabukaw-bukaw. Uy, pila ra ba kinabuhi na yung tangkong uguan. Nang naay kamutikong. Wow, dyan na guys. Oh. Wow, lami ka jo. Gamong sinigang. Bakit naghana ka jo dahon. Ano mo lami ka jo sinigang guys. Wala may kamatis. Okay ra na. Say na mora good guys no. Wow, super lami ka jo guys. Uy, mga anami guys. Hukad sa ako hukad. Pauno na rin na guys. Kaya mo na magpurutag sabaw kabukaw. Alright, ito na guys. Ang amang sinigang aralamian daghang kadyo dahon. Lamian kadyo guys. Oy, naitambak. Favorite sa mga bataan. Alright. Diyan na guys. Luto na amang sinigang. Yehe. Gamang sinigang. Jadi pag amang kuan guys. Karira. Katuhang gisaksak ganina. Saging o kamuti. Luto na. Uy, nadeket man di ay lamig nang deket-deket guys kay humot ganahan kog nay deket-deket. Nga ngaan tanin jo, maniud to tanin jo tanan guys. Uy, grabe sosyal man lagi nang imo dai, nay kutsilyo, nay tinidor. Ah, grabe gadyan ni among gamayng baji. Sosyal la karon. Niyo to tanin jo guys. Ya. Kuya, dali na ya. Kana ya. Kalbot, sana ba ni tikig man? Tugnos kuya guys, nangaligo man ni sila. Nangaligo ni sila. Niyo to tanin jo, niyo to tanin jo guys. Kuya, ambi. Ya, tangkong sausawan. Isa may mo be tangkong? Sabaw. Sabaw. Di sabaw dia. Sorry, tengari nas tasa. Butangan. Butangan sa madapit. Ani. Dari. Ganahan jag sabaw si Kim guys. Samot na gamang sabaw kay kanang lapot-lapot ba kay na may karlan. Napag-aslim. Napag-aslim po daw. Samot kalami guys. Yo to tanin jo. Kuya, sa pagko ka na sagaan. Wad sa bugag. Jangan bugag kali unod imo lang. Kay arong anday. Arong unod imo lang ga. Slim. Walang ga. Sakto ra ka sluma be? Tangkong day. You want tangkong? Whatsa? Ganahan sila dahon-dahon guys. Awa lagi. Ganahan maligig dahon-dahon. Kana kay sakto na. Ganahan og dahon-dahon ang mga ginsakupan guys. Ang iliya. Karlan lang ga. Karlan lang ga. Bata ni mo. Ganahan magdahon-dahon ng among batang gamay, baji. Marag dako. Ganahan pug dahon-dahon. Kaya kadto ka maluto guys. Kanin ko dako. Nay deket, ganahan jud kog nay deket. Kaya dapat de hanggilain re kay madyo nang kuha ra sila dari pangganahan sila. Mo man jani ganahan kamuti. Higup sa sabaw. Kaya kadto ka bugnaw pa nun. Sakto ra ka asluma. Lami. Ah, yummy ka ajo guys. Yummy. Lami po ni. Lami day? Lami ko. Lami ya? You like it? Wow, ganahan ikaw Ken? Yummy ka do? Basta ako muluto, yummy jud. Guys no. Basta ako muluto, yummy jud ka ajo. Yummy po. Yummy day no. Ngantak pa ni auto ninjo. Guys, higup sa boday. Ganahan ko sa gulay. Ganahan sila sa gulay. Uy. May kaso guys. Yummy. Favorite guys. Utanen. Ngaan. Alam ya, uy. Okay kado. Ame. Sabaw lang. Hup sabaw. Isa. Tamis. Wa na ka mang sinigang guys. Nahimo mang tamis. Tamis man ko ng kim-kim. Tamisa. Uy. Tiaw. Aslam. Taktor man ka asluman si Ja. Tamis lagi. Ja. Mukbang ko ba? Mukbang ka. Mukbang ko ang kim-kim guys. Tapang ko. Tapang. Tapang ko siya. Girl tapang ka. Girl tapang. Yes no. Very good si Kim Kim.